Palit ka, buwan palit tayo sa sako na. Dali ka lang na, aral ng bulawan tayo yun. Be, nandun na balik mo, kuningan. Isang bot na tao? Isang bot? Oo, talo. Okay, may tao pas dalom. Nara pa, buhi pa. Grabe log sila na. Dua, Bura. ato. Mayo ka na buhi, mas sa dalom, no? Buhi dulu mah. Pangap-kap na dua. Lolo, ay mga minirong mini. Mga ano yan, minirong mini. Dulom-dulom bala. Brand out, brand out. Untat nila drilling ba? Wala na. May bagyaw gali. Bagyo mo daan. May bagyaw gali. Ah! Iligo na ako magbagyo. Eh, makasama na mula. Ibungan mo na si Boy. Lah, may tao nga nagwa sa buho. Di Boy ba yan? Bala ka makaduhay lang sa ako. Oo. Si Diba hindi nakagawa pa. Talaga. Ara, gutok ka gina. Bala ka na. Palingwa. Taas ato na. Kaya tra. Taas ato na. O tra. Takpay mo. Aw. Hindi naman saka. Aw. Ay, ako. Ano? Ayaw pa. Video na gila. Oh. Binata. Ay, ako ang alit sa kulay. Lagi to. Kaya lang. Dua, satu. Isa, dua, tatlo. Puta ako, basta ako. Hindi, ibuga na to. Hindi, sana ilog. Basta na ako. Cellphone. Puta. Ay, nakabuli ko, makyat. Pero basta cellphone ko. Camera ba para makasunod. Dito una. Dito una, Dot. Dito una. Di. Una de, tulogin mo. Para makano, hindi malaglag. Basta. Ito niya ni una. Hindi Una de. Una, ato. Una de. Busa na bila. Daw ikaw tutug lang ko na. Sige. Kada ko sa lawas po do. Sige. Sige pa. Wala piri sa gagar. Pa. Pa. Sige, Pa. Ito mo pa. oo, pasimaw. Sige, sagad mo. Hindi na. Sagad mo. Oo. Di ka sarang galay da. Kaya na. Raba. Ba. Dusa mo. Gusto mo din. Isa, dua, tatlo. Nipit ka na. Nipit ka mo ito daw sa taas sa mong ulyat. Ha? Ano ang ginatulod mo ba? Ginahila. Di ba? Gamay pa, gamay. Siyempre. Sige. Tulot na. Kada ko sa lawas ko. Nagdo gataay nga to niya. Ano ka gataay ka utot?
Isa. Pa! Dua. Tatlo. Isa. Dua. Puro na naupo. Isa. Dua. Tatlo. Isa pa, isa. Isa. Dua. Tatlo. Isa. Dua. Isa pa, lang. isa. Dua. Dua. Tatlo. Yeah. Oh, okay na. Usog yung pangatlo eh. Ito pa oh, may kalaang pa oh. Walang flashlight. Naiwan sa loob. Andito sa akin. Uwi na sa bahay. Oy! Oy, oy.